mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bug-os, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Gilansang ako uban kang Kristo dito sa iyang krus. Mga kaigsuunan, mayong buntag kanatong tanan, anianaw usab ang atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Og ang muhatag karon sa atong pagpamalandong mao ang usa ka Cavanese father nga si Father Jason Kabakaba. Ug kaninyang tanan, ako si Sister Rica sa mga Madre sa Daughters of St. Paul, kauban usab si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, nga makighiusa ni ining atong pagpamalandong ug pagampo karong adlaw, Lunes. Og ang piyesta ra ba karon mao kang San Ignacio sa Antioquia, usa ka obispo og martir. Magampo kita. Makagagahom sa tanan og tunhay nga Dios, imong gidayanan ang balaang lawas sa imong simbahan, pinaagi sa mga pag-antos sa imong mga martir. Itugot nga ang himaya sa pag-antos ni ining kinabuhia nga maoy nakapabantugan kang San Ignacio, makahatag unta kanamog kanunayng panalipod. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Uluhan 12 tudling 13 ngadto sa 21. Usa sa katawhan miingon kang Jesus. Magtutudlo, agdaha ang akong igsuon sa pagpakigbahin kanako sa among kabilin. Apan miingon si Jesus kaniya. Nung, kinsa may naghimo ka na kog huwis o magbabahin tali kaninyo. Ug miingon siya kanila. Pagmatngon ug pagbantay kamo sa tanang kadaw. Kay ang kinabuhi sa tao, wa diha sa kaabunda sa iyang mga napanag-iya. Ug gisuginla niya silag usa ka pasumbingay nga nag-ingon. Ang yuta sa usa ka dato dako kayong abot. Ug nakahuna-huna siya sa iyang kaugalingon. Unsa may akong buhaton, kay wa naman ako'y kabutangan sa akong mga kaabot. Ug miingon siya, kini akong buhaton, gubon ko ang akong mga kamalig, ug magtukod ako ug mas dako pa. Ug mabutang ko diha ang tanan kong trigo, ug mga kabtangan. Ug moingon ako sa akong kaugalingon, kalag, duna kanay mga natigom alang sa daghang katuigan, kalma lang, kaon, inom, paglingaw, ug moingon kaniya ang Dios, tunto, niining gabiuna, panilngon gikan kanimo ang imong kalag, ug kang kinsa man unya ang mga butang nga imong giandam. Mausab ang paghipos ug bahan di alang sa iyang kaugalingon ug dili adunahan alang sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa paglabay sa panahon, nangatagak ang mga dahon, ug nangalaya ang mga tanom. Ang tao nagkaalam, ug kataas ang kaalam, nagkausab ang kalibutan. Sama sa mga gapnod, ihapak-hapak sa palud, ianod lang kini sa kadagatan.
apan ang Dios wa mabag-o sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagat kaniya, sa pagpuyong balaanon sa tanan nga panahon. Ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Maski asa man labit, nagkalahit-lahit ang sakit, apan ang Diyos wa malimot sa langit. Kinabuhi nagkapait, kalisdanan nagahapit, dawlati ko kini nga misakit. Daw bundok na ang tanan, ug way usang kaadtuan, apan dunay nasayod sa tanan. Kay ang Dios may katuyuan sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalangat kaniya, sa pagpuyong balaanon sa tanan nga panahon. Ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Danggunog na ang tanan, ug way usang kaadtuan, apan dunay nasayod sa tanan. Kay ang Dios may katuyuan sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalangat kaniya, sa pagpuyong balaanon sa tanan nga panahon. Ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Tinawag kita sa pagpangalangat kaniya, sa pagpuyong balaanon sa tanan nga panahon. Ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Ug kanunay atong pagadaygon siya. Pagadaygon siya. Diha sa Ebanghelyo atong nadungog nga dunay usa ka tawo naghuna-una nga si Jesus usa sa mga maghuhukom sa Israel. Nangayo kanyag ayuda o tabang aron nga mahimong mediator. Tali kaniya og sa iyang igsuon nga nagkabingkil sa pagbahin-bahin sa yuta. Bahinon ang yuta. Mao kining kasagaran nga hinungdan no, di bisan sa Pilipinas no. Hinungdan sa kagubot sa dili maayong relasyon sa mga membro sa pamilya. Tungod sa yuta, magkatibulaag, magkabahin-bahin. Apan wala siya tubagan ni Jesus diha dayon, kundili miaso hinuon siyag usa ka sambingay. Kaysa pagkatinuod, wala siya, si Jesus wala mianhi sa kalibutan aron sa paghusay
tali sa tao og sa iyang isig katao, kundili miani siya aron sa paghusay tali sa Dios og sa tanang katawhan. Mao kini ang rason nganong siya mianhi sa kalibutan. Og sa sambingay miingon siya nga dunay usa ka dato nga mayuta og maayog abot, no? Nga mayuta og dunay maayong abot. Unya iyang gihimo, mihimo siyag lain pang kamalig nga labing dako aron iyang kasudlan og katiguman. Og unya magpahayahay na lang siya, kaon, inom, lipay-lipay, etc. Apan ang Dios miingon kaniya, "Oy buang, ninigayong gabi una ikaw mamatay." Pangutana, kinsa ang makapanag-iya sa butang nga iyang gibilin? Ug si Jesus mitapos sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo sa tao nga magtigom og bahandi alang lamang sa ilang kaugalingon o sa iyang kaugalingon, apan dili dato atubangan sa Dios. Sa maong sambingay ang dato gitawag og buang. Ang buang unsa man atong pag-describe sa buang? Ang buang atong ingnon nga wala sa maayong pangisip, di ba? So siya matawag nato nga wala sa maayong pangisip nganuman tungod kay human nga siya gihatagan sa maayong abot, grasya, nakalimot siya sa pagpanghatag ngadto sa uban. Nga unta ang tanan grasya man, pero wala niya kini na-acknowledge sa iyang kinabuhi. Ako nagaingon nga kadtong dili maka-acknowledge sa grasya gikan sa Dios, mo resulta sa dili pagkahibalo o pasalamat o pagpanghatag. Dili kahibalong muhatag. Ang pagkaanaa o pagkaabunda sa mga butang dili sala. Klaro man, no? Apan kung kini atong idalo, ihikag ngadto sa uban nga nagkinahanglan, then makaingon kita nga kini usa ka sala. Ang dili pagtabang sa usa ka nagkinahanglan, gitawag nato kini nga usa ka sala nga omisyon, no? Omission o mao nga ang dili pagbuhat sa angayng buhaton. Mga bitaw diya sa penitential right, no? Kita moingon, nagakumpisal ako sa Dios sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Matag higayon, no? Nga ako mo bless na magpa-bless yung og sakyanan o balay, no? Ako yun ang balik-balikon og sulti sa ilaha nga kining tanan grasya gikan sa Dios, no? Kining imong motor, kining imong kotse, kining imong balay, grasya kini gikan sa Dios. Ug mahimo lamang kining hingpit o kompleto nga grasya kung kini mahimo usab nga grasya ngadto sa uban. So kung nakay silingan nga kinahanglan sa imong sakyanan, then pahulma. Nakay silingan nga kinahanglan mo dayon sa imong balay, then padayuna, no? So usbon ko, ang grasya nga atong nadawat, mahimo kining kompleto nga grasya kung kini usab mahimong grasya ngadto sa uban. Diya sa inyong kinabuhi unsa man, no? Unsa man ang inyong mga eksperyensya nga mga higayon nga nahimo kamong dalo ngadto sa inyong isig katao. Dunay usa ka pari sa iyang humili mingon nga dunay daghang tao mga invisible sa kalibutan, no? Tao sila pero invisible kay nganuman sama daw sila sa mga makililimon sa dalan. Labi na ron padulong ng Pasko, daghan na pud ang mangayo, no? Unya sa ilang sigig pangayo wa lang taon tagda, murag wala nakit-an sa mga nga nakaingon siya. Sila ang mga taong invisible sa kalibutan, invisible sa atong katilingban. Sumungutan natin sa itong kagalingon, kita ba? Sa tanang mga grasya nga itong nadawat, ato ba kining napaambit nga ito sa uban, sa mga hinanglan? Sa pamalandong, nagahuna-huna ba ko sa pagpanginanglan sa uban? Diya sa akong pamilya, sa kauban sa trabaho o sa komunidad? Andam ba akong mahimong buhing grasya alang sa mga nagkinahanglan? Pinagi sa akong talento, kahibalo. Dili ko ba itugot nga ang mga bahandi nining kalibutan
maoy makapabungkag sa akong maayong relasyon sa tao o sa Dios? Mag-ampo kita. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, nga naghatag kanatog bahandi, aron ipaambit sa uban. Sa matag pangamuyo kita muingon. Himua kaming manggihatagon, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dili unta magtigong sa kalibutanong bahandi, alang sa ilang kaugalingon. Hinuon, magpuno sa ilang kasing-kasing sa presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon, Ginoo. Nga ang mga nasod nga nagsumpaki sa pag-ilugay sa teritoryo, marisolba unta sa ilang konflikto, pinaagi sa pagdialogo base sa hustisya o kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon, Ginoo. Nga uban sa pangama ni San Ignacio, ang mga pamilya nga nabungkag tungod sa dili makiangayon nga pagbahinay sa mga erehensya, nga unta makaamgo sila sa pulong ni Kristo, nga tinuod nga kinabuhi sa tawo, wala diha sa butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, magtudlo kanato sa kamatuoran, nga walay bisag usa ka buta nga atong madala sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon, Ginoo. Langit nung Amahan, dili unta kami mahimong hakog. Hinunua, tudloi kami sa pagkamanggihatagon sa among kaugalingon, sama ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw nining atong bidlisiw sa kabuntagon. O ginaot nga doon na kita daghang nakutlo nga mga mensahe din atong pagabansayon karong adlaw. Kini ang inyong higala usab, nagpasalamat kang Father Jason Kabakaba. Nagpasalamat usab sa mga naminaw nining atong tulumanon, labaw sa tanan katong mga taga Malita, taga Digos, o sa Oriental, daghang ay naminaw diha. Apil na usab sa Kidapawan, apil na sa ubang lungsod sa Cotabato. O kauban ng inyong higala Sister Rica, sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, kauban usab si Rose Caballero, ug usab si Arvin Borla, ug ang atong technical engineer ning atong istasyon DXGN. Ug katong buot nga mangayo og banabang pinaagi sa pag-ampo, among iampo kamo kada adlaw sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, tawag lang o text lang 0949788739 Kaninyong tanan maingon ako malipayong adlaw sa Lunes. Bye-bye. Unsa na imong giinom, Arvin? Walay lain. Ang kaping may sinabi. Dreamvet 8-in-1 Coffee. Available sa tanang pharmacies.